palapakan ng Ginoo. Praise the Lord. Karon maghiskot man tag yawa. O yawaan. Imagine ha, ang yawa misulod sa simbahan, sa sinagoga. Gitawag ang simbahan sa mga Hudiyo, gitawag og sinagoga. Karon ang istorya mao ni sa dahil simbahan nga nagmisang pare puno og mga tao ang simbahan nan karon pagwali sa pare hing gula si yawa murag Superman nilupad-lupad kay ba matang sa description sa yawa pero manggid kayong kuyawag naong siga ang mata, tagas ang kuko, murag kwaknit, murag abat, o daghan pa kayong makalisang. Ang pare, ang mga tao nanagan, o kanahadlok, biyaan nilang simbahan. Karon dahil sa katao nga naglingkod dito sa taliwala, gisinggitan sa yawa, "Hoy! Nganong wa man ka mahadlok lagi nako? Ang pare, ang mga tao nanagan, nga ikaw na diya nagpalingkod-lingkod ra ba? Anong wa man ka mahadlok nako?" Ang tao mikatawa, "Nganong mahadlok man ko nimo sa tanas? Ang akong asawa imo man pod igsuon." Katawa na mo. Kana istorya makaingon ta, uy kuyaw deda no. Kana man tungod kay ultimong yawa mahimo remember katong temptation ni Jesus. Nakahimo pag-quotation ang yawa. Pahimo niya bato ambak sa parapet sa simbahan o guban pa mga kabtangan, nindot kaayos kalibutan. Pero niyon sa gitubag ni Jesus, bigan Satan. Mo pa itong buhaton, maigsoon. But before we go to that, adto ta sa unang gibasa sa Deuteronomio. Nga diin mo na gitawag the second book, ang Deuteronomio sa Griego nga pinulungan, second book. Kung ibulong ko sa translation nila, kay kinsa man ang duha ka tawo atong hisgutan karon. Sa daan nga tugon si Moises, sa bagong tugon si Jesus. Kini diay si Jesus, gipanagna na nadaan ultimong si Moises, the greatest prophet on earth. Moses, nga naman. Kay siya, sa pagkatao lang niya, muna iyang ngalan, Moses, one drawn from water. One drawn, kanang gikuha, gikan sa tubig. Muna yung meaning ng Moses. Karon, kaya nahibaw mo sa istorya, nga si Moises, pagka-anak sa iyang inahan, gilabay siya dito sa suba sa Nile. Ibutang basket. Unya anak pod aktuha, ang anak nga prinsesa pod sa hari naligo dito sa suba sa Nile ay tinaw makayo. Mingagi itong basket nga sulod na bata si Moises dito. Wala po ito yung ngalan. Ingon ng prinsesa, "This I will name him Moses, one drawn from water." O niya itong naggikan iyang ngalan ni Moises. Ang ito nagdako si Moises, ay bawta sa istorya, nga diin nakapatay siya tungod kay naluoy siya sa kadtong Israelita giaway sa Ehiptohanon. So yang ipatay ang Ehiptohanon kunya mo tong nikagiw siya. Nahadlok man siya sa hari. Tong nahitabo. Kaya dito nakasawa siya unya sa Midian na iyang mga karnero kitagaan siya uban sa iyang pamilya. Sa iyang kanang amahan sa babae. Now, karon, samtang siya nagbantay dito sa karnero sa Sinai o Sinai,
Dito, nakita niya itong kalayo. Itawag siya, Moises, Moises, dool dire sa kahoy. Nagsiga ang kahoy, pero wala masunog. Chapter 3 of Exodus. Kanya, gitisok niya siya, ayaw pagdool kay sagrado ang ground. Moises, sugoon taga balik sa Egypt. Hadlok si Moises. Iyon ang Ginoo, dili. Adto dito kay gisugo taga, mag-uban ko nimo. Dito. So, di balik siya. Napulo ka mga milagro iyang gihimo. Dugay misugot ang hari. Hangtod nga, ang tanang mga kamagulangan namatay. Katong dunay mga, parang isaulog na itong Pascal, mao na diha. Katong dunay dugo sa pultahan, dili patyon ang anak kamagulangan sa mga Hudiyo. Moto, ipalaya sila, gidala ni Moises ngadto sa bukid Sinai, gitagaan sila napulo ka sugo, 10 commandments o guban pa. Gipakaon sila mana, gipakaon sila langgam, gipainom sila tubig, tanan gipaaway ni Moises ang mga tao, gikonquer nila hangtod na ilog nila ang Palestina. Hangtod mao nang gitaan gingon yuta sa saan. So wa pa mamatay si Moises. Sige man siya tudlo. Around 500 BC, gi-compile nila ang gipanulti ni Moises. Munang doon na tayo gitawag Pentateuch. Genesis, sunod sa Genesis, Numbers, sunod Leviticus, sunod Deuteronomy, o ang itawag natog Numeros. Nga naman, kaya gi-census ang mga tao. So 5, memorization ng libro ha. Unya, kini karong Deuteronomy, mao ni karon ang katapusan nga gipagtudlo ni Moises. Inyo nang mabasa po sa isulat ni Emeritus Pope Benedict XVI. Na ito rin chapter 18 of Deuteronomy. Nag-ingon din ingon si Moises, muabot ang usa ka adlaw nga diin ang Dios magpadala og mas labaw pa kanako nga propeta. Pero din ilang pagka-translate dili kayo kasi nga na, di kayo klaro ba? Idritso lang dayon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala o propeta sama kanako gikan sa inyong taliwala. Gidritso lang translate. No. Sa original nga Greek, gayon dito, ang Dios, napa-introduction ba? Unya, gisulti si Moises, amo na ikaw na iyang gisulti. Siguro nakatulog ang translate ini. No? Kaya napa ito introduction, taas-taas dito tayo. Gidritso lang, di na ito na balikan, di na ito masabtan nga nung naingon ana pagka-istorya. Napa ito introduction, mag-ingon, muna ingon siya, si Moises, nga gitagna niya daan. Si Moises nagpuyo 1,200 BC. Wapa mabot si David, wapa mabot si Solomon. Una pa si Moises, 1,200 BC. Gisulti niya na, pardunay nag-record, mo sa 500 years BC, ang tanan niyang ipangsulti, gi-codified. Gi-codified. Pare ko sa itong kadunatay kanon 1983 nga canon law. Gi-codified tanan gikan sa 1917 hangtod karon. Gi-codified. Amo na gisulti ni Moises. Ingon siya, ang Dios magpadala og propeta nga labaw pa nako. Labaw pa nako. Naan niya tanan. Tinuod man na. Tanawa, atong anihon si Jesus. Karon ni sa Ebanghelyo ni San Marcos. Ingon dito, nahibulong ang mga tao. Kinsa maning tawhana nga ultimong yawa, iya mang mapahawa. Ultimong mga kini o kana, iya man naa siya'y gahom. Tama?
balik ta sa propeta. Ang propeta, sinugo sa Dios. Ang propeta, gitagaan o gahom sa Dios. Klaro? Si Jesus, propeta siya, panlabaw pa sa propeta, kay anak man siya sa Dios. Amen? Kay anak man siya sa Dios, muna nga siya mismo, makaingon, yawa, pahawa. Nga naman, gitawag nag oxia. Ato ba, he has in Greek, kanang oxia, meaning to say, naa siya internal nga gahom nga wala sa mga propeta. Anong na may internal nga gahom? Kay Dios man siya. Di naman si Mingon, sumala sa kong amahan, di po na mao. Otherwise, piki siya nga pagka-propeta. Ingon siya, yawa, pahawa. Di ba na nagpakita nga siya naigahom? Tao nga paralitiko, tindog. Huwag man siya yan, sa ngalan ni Yahweh, sa ngalan ni Kuan, tindog. No? Auxia. Naa siya internal nga gahom sa iyang pagka-Diyos. Klaro ba? Di man, parehan ako, healer man po ko. Pero, inighiling na mo, kanang mga healers, kaya ba nga, kami gahom. Sa ngalan ni Jesus, ikaw makatindo, makabaro, mawa. So, we are not invoking in our name, di ba? Ano man? Kaya we are nada. Pero si Jesus, pag-ingon niya, paralitiko, tindog. Buta, makakita ka na. Piyang, matulid imong lawas. Tanan-tanan. Nga naman, because Jesus is God. Amen? Now, kita. Kung si Jesus alang kanato Diyos, nga naman yun, nga maglisod, magita pagtuo kaniya. Nga naman. Ito ba mo nga si Jesus Diyos? Amen? Tinuod na may son. Pero usahay kita, butaan maguntas sa mga material nga butang. Mauna nga usahay, ang atong ipakadiyos, ang atong salapi, ang atong otok, ang atong pagkamayong tao, mauna nga malimuta nga naay Diyos labaw pa nato. Si Jesus di ay, bisan siya Diyos, Ephesians chapter 2, nagpakailawom siya. He became humble to become one of us, except sin, and He died for our sins. Namatay siya, gumikan sa itong sala, pero wa siya sala. Mao nang makaingon siya, makapasaylo ko sa imong sala. Mao tong nahibulong mga pariseo, mga eskriba, ingon sila, di ba ang Diyos lang ang makapasaylog sala? Ngano ni tawhana? Because wa man sila basa-basa sa Biblia, mao na wa siya makatuo. Ang ilang gituhan, ang emperador sa Roma, ang ilang labaw nga high priest, pero wa pon motuo kang Kristo. Mao na nga mianhi si Kristo aron pagtubos, pagluwas natong tanan. Apa ang pangutanan nato? Nito ba punta? Kita nahimot ang pari, nahimot ang propita, nahimot ang pari. Natanan ang hiyas nato. Pero nga naman yun, unya labaw pa sa tanan, mahimot ang makalawat-lawas ni Kristo. Nito baka nga kining paan nga imong gigunitan karon inikalawat nimo. Nito baka nga lawas og dugo, divinity, humanity, kalag ni Jesus naa sa imong kamot kay gunitan.
Oh, makaingon ba ka? Ginoo kog Diyos ko. Unta, inigbayaw sa pare, sa pan. Tanaw ba ta? Ako ba ito? Duko ng ditso. Tanaw, na Ginoo kog Diyos ko, my Lord and my God, I believe in you. You don't have to shout. Tell that to yourself. Hasta ang kalis. Kanang pagbubo sa pare, by the way, pamina mo. Kining kalis, diba na? Makita ninyo nga bubuan o bino ang kalis. Unya, bubuan ka may tubig. Ang tubig representing na sa atong tanan. Nga unta, sama sa bino, ang tubig nga gibubo dito sa bino, na-absorb. Bisan pag teleskopyohon pa na nimo, o kung saan na nimo, ang tubig na-absorb na himong bino. Ingon ana po ron tata, inikalawat nato ni Jesus, kita mahimong sama niya. Mahimong tang Ginoo. Wala mo kumingog mahisama kang Ginoo. Mahisama ka ni Jesus. Kung sa man si Jesus, humble. Matumanon sa sugo sa iyang amahan. I come to do the will of God. Muna gingon ni Moses, one who comes after me is greater than I am. Kinanglan kita mga igsoon atong ipalabaw. Karon, ang pangutana niya, nito ba ta kang Jesus? Ito ba mo? Wa may naninog. Ito. Atong plakpakan ng Ginoo. Praise the Lord. Tindog na mo kay gamay mo nito. O atong i-recite ang credo.